Welcome kanimo sa ato ang Gen Z Online. Kumusta ka? Ang imong module na-answeran na ba? Very good! Kinahanglan gyud nga sundo na tong answer ang ato ang module. Si teacher, graduate na. Pero kamo, padayon sa pag-eskwela kids para sa kaugmaon. Dili nato pa utason ang ato ang ginikanan tungod kay kamo ang nag-eskwela. Health tips ni teacher. Matulog nga 8 hours o duha ka litrong tubig ang inyong adlaw-adlaw. Makatabang kini nga healthy ta. Stay nga hydrated ang ato ang lawas tungod kay kita nagkinahanglan gyud og tubig sa tibok natong adlaw. Bata, excited na ba sa ato ang episode karon? Si Teacher Ivy ang ato ang memory verse o si Teacher Pressy sa ato ang Bible lesson. Tara, magsugod na ta pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, batasan mo nato kini gikan sa buntag hangtod matulog. Sa tanan natong buhaton, sa tanan natong adtuan, kinahanglan gihapon ta mag-ampo tungod kay ang protection sa Ginoo pinaka-importante sa ato ang kinabuhi. O kabalo ka, ang Ginoo andam kaayo nga maminaw o patubag sa imong mga pag-ampo bisan pag moampo ka sa imong mga friends, sa imong family nga dili nimo kauban karon, ang Ginoo willing kaayo mo tubag sa imong mga pag-ampo bata. Ug iampo po nato everyday ang mga nagsakit tungod kay mao kini ang pinaka-powerful nga ato ang hinagiban ug pinaka-favorite pod sa Ginoo gikan kanimo ug kanako. Tara, ato ang i-fold ang ato ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoo, salamat sa good health nga imong gihatag kanamo karon. Salamat sa family nga nagaamo mga kanamo everyday. Salamat nga ikaw nagahatag sa among gikinahanglan sa gikan sa buntag hangtod magabi. O Ginoo, salamat sa libre nga hangin. Libre, wala kini bayad Ginoo. Ako nagaampo sa bata nga nakigkuyog kanamo karon, tagai siya o kaalam o kahibalo sa tanan niyang buhaton. Tagai siya o idea kung paano niya ansiran ang iyahang module o uban pang mga assignments. Tabangi siya, tagai siya o kusog o malipay ang iyahang pamilya tungod sa iyang kinabuhi. Tabangi usab siya Ginoo nga makasabot siya sa imong pulong karon. Labi na gyud i-apply kini sa iyang kinabuhi adlaw-adlaw. Ang tanan among ginatuuhan nga imong gyud kining tubagon sa ngalan ni Jesus. Amen. Episode 19 Memory Verse. Maayong adlaw mga bata, hibalo ko na kinanghinamigid mo sa atong bagong memory verse. Kapan, ato na kinisyon na sugdan sa niagi nato ang GNC. Mga bata, na ako'y pangutana sa inyo. Nakaadto na ba kamo og Jollibee, Chunky, or Mang Inasal? Nya nikaon mo, unya, gi-request ka nga mo, ampo, unya naulaw ka? Mga bata, dili gayon, ikaulaw ang pag-ampo. Tungod kay ang Diyos naghatag ka na ito o gahom, kaisog. Nga, dili maunaw. Ang gahom sa Diyos ihang ipakita, pinaagi sa maayong balita. Ang Biblia. Ang Biblia na ay 66 ka mga libro. O gisulat kini ni adtong 1,600 years ago na. O naay 40 ka tawo nga gidihugan sa iyang balaan nga espiritu aron may sulat kining Biblia. Ang Biblia o ang Ebanghelyo mao kini siya ang naghatag kanato og giya. Ug dinhi sa Biblia makita ang ato ang memory verse nga makita sa New Testament sa Romans chapter 1 verse 16a and b. Nagasulti, "For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for everyone, for salvation to everyone who believes." Ang buot pasabot nga nagaingon dinhi
For I am not ashamed of the gospel. Dapat dili nato ikaulaw ang pulong sa Dios. Dili nato ikaulaw sa uban. Ug dili nato ikaulaw sa pagsulti sa atong mga friends. Kay kini mao ang pulong sa Dios nga naghatag kanato og giya nga kita magtubo jud nga naay nakadut diha sa ato ang buhi nga Dios. Nag-ingon siya dinhi, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. Tungod kay kini mao ang gahom sa Dios nga kita gihatagan niya og kaluwasan sa tanan nga nagatuo diha ka niya. Mao kana ang ilang gisulti, nagatuo nga si Jesus mao ang nag-ampon sa sinot nga kita unta ang dapat sinutan sa atong mga sala. Namatay siya, gilubong, ug pagkatulog ka adlaw, nabuhi siya. Tungod kay ikaw ug ako, gihigugma sa Dios. Kaya ang Dios nag-ingon nga naay gahom, no? Ang iyahang pulong aron ikaw ug ako maluwas kung ikaw nagatuo diha kaniya. Kung ikaw bata na anay Jesus diha sa imong kasing-kasing, dili nimo ikaulaw ang pulong sa Dios. Kinahanglan nimo isulti sa mga kabataan, sa imong mga friends, sa imong mga papa, sa tibuok pamilya nga dili gayud ikaw maulaw. O kung ikaw wala pay Jesus din sa imong kasing-kasing, kinahanglan tuuhan nimo ang pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios naghatag kanato og gahom nga kita maluwas o kung kita mutuo kaniya. Mga bata, karon gusto na ako nga ma-memorize gayud dato ang atong memory verse tungod kay kini ato na siya nasugdan ni Agi ug naalang siya kadugtong. Magdula kita pinaagi sa dula nga frozen. Halimbawa mag-exercise ta. Pag mag-ingon kong freeze, muundang ta unya atong i-recite ang atong memory verse. Sige, kinahanglan mo jogging ta. Maunsa man ta mag-jogging? Mudagan ta. Pag mag-ingon ko nga, freeze, punong, freeze. O, sige. Sige, sugdan na to ha. Ready? Jogging. Freeze. Romans 1:16a and b. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. Romans 1:16a and b. O, isa pa. Jumping jump ta. Sige, ready? Go. Freeze. Romans 1:16a and b. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. Romans 1:16a and b. Sige, shake hands. Shake. Freeze. Romans 1:16a and b. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. Romans 1:16a and b. Okay, wait. Freeze. Romans 1:16a and b. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. Romans 1:16a and b. O mga bata, maayo gayud kay kanang naatay dula o dali lang yun din yung ma-memorize sa inyong Sunday school. Kinahanglan magdula pa yung daghan, no? Para ma-memorize na yun ang ato ang memory verse. Ako si Teacher Ivy, nagaingon, bye-bye and God bless! Let me hear you say, I am not ashamed. Romans 1:16. I am not ashamed of the gospel. It is the power of God for salvation to
I think you got it. I am not ashamed. Romans 1:16. I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. Everyone who believes. Yeah. I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. Everyone who believes. I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. Everyone who believes. I am not ashamed. I am not ashamed. Unsa man mga butang nga maghatag kanimo kalipay. Tubagan ninyo ako be, ang tubag ninyo, kung nalipay ka, thumbs up. Pero kung nasubuan ka, thumbs down. O sige mga bata, kung nakakaybay, kung nakakay nindot ka ay masalina, kung mulakaw ka mo sa Jollibee, o magkaon. Kung giaway ka sa imong mga migo o miga. O kaya mga bata, gikuha ang imong gamit sa imong migo. Karon adlaw mga bata, ana ako istorya kanino. O kini nga istorya sa usa ka missionary nga naa sa lisod kaayo nga ginaatubang. Unsa ka mga bata no? Ang ato nga istorya karon makita kini sa Biblia, sa New Testament. Sa una nga panahon mga bata, adunay mga missionary. Handa na sila sa kaduha nga lakaw sa ilang bilang usa ka missionary. Mangutana daw ako sa inyo ha. Unsa man ang pasabot sa missionary? Tama, ang usa ka missionary amo ina nga nagahatag sa ilang kinabuhi para magsulti mahitungod kay Kristo ngadto sa mga tao para sila maluwas. Ug dito sa lugar nga ilang pagpakatuan mga bata, mulakaw sila sa Listra. O paingon dito sa lugar sa Pilipi. Ang Pilipi amo ang syudad sa Macedonia. Ug abi niyo mga bata, dito niya nahimamat si Timothy. O kauban nila ni Paul o ni Silas paingon dito nga lugar. Si Paul ug si Silas mga bata, nang lakaw sila dito sa syudad, asa gani? Sa Pilipi. Ug nagatudlo sila sa mga tao bahin kay Jesus, nga si Jesus namatay ug nabanhaw tungod sa tuang mga sala. Si Paul mga bata, wala siya nagawali sulod sa simbahan, kundi sa gawas sa building. Kining tulo ka mga missionary, naga-worship o naga-ampo sa doon sang sapa. O wala nila damha mga bata, adunay samot nga mahitabo. O niadto nga mga adlaw mga bata, ang kasamok nga mao ang usa ka katabang nga nasudlan sa daotang espiritu. Ang Biblia nagsulti nga ini nga babayi
usa ka mananagna. Usa gani ang mananagna mga bata? Nang mananagda, muna ang nga giyatawag nga magasulti siya sa mga sikreto sa mga tao bahin sa ilang pagkinabuhi og mga butang nga mahitabo kanila. Ug tungod kay ining dalagita nga babae mga bata, aduna siya mga agalon. Ug ang iyang mga agalon amo ato ang nagadato ug nagabayad kaniya. Ug abi niyo mga bata, sa dihang naglingi si Paul kaniya. Ug paglingi ng mga bata, iya kining gisinggitan. Ingon siya mga bata, ining mga tawhana, nagasulti sila mahitungod sa Diyos. O ining mga iog, nagasulti sila kung unsaon sila maluwas. O ini nga ginahimo nila. Wala kiniga supak ini sa balaod sa Romanon. O mga bata, sa iya nga pagsinggit, gisultihan siya ni Paul. O kay si Paul nasayod, nga ini nga bata, napuno siya sa daotang espiritu. O iyang giingon kaniya, I command you in the name of Jesus, gawas ka, pahawa ka, sing dalagita nga babae. O tungod ni atong mga bata, nigawas ang daotang espiritu kaniya. Tungod sa gibuhat ni Paul mga bata, daghan na suko kaniya. O gidala siya sa dako dito, sa ila dito sa palengke. Nihilak sila ang mga tao. O nisinggit sila, pagawason sila nato sa atong syudad. Gantudlo sila batak sa atong Romanhon nga pagdumalo. Romanhon nga balaod. Ang pinuno na minaw kanila sa ilang kasko. Nagtapok ang mga taong mga bata. Ug nagsinggit sila nga prisuhon si Paul ug si Silas. Gigapo sila og gibunalan. Og ila kining gisulod dito sa prisuhan. Og ila kining ginkandaduhan. Ang ilang mga tiil ug ang ilang mga tiil ug ang kadena bugat para dili makalakaw. Ug tungod ni anak mga bata, gapong po sila. Ug ang ilang likod nagadugo ug ang ilang mga tiil tungod sa samad. Dulong kaayo ug wala gayoy suga. Bisan kandila ug dito sila gibutang sa pinakatumoy nga paprisuhan. Unsa man ang bation sa imo kung ikaw nahitabo ni ani. Siguro mga bata, masubo man kanila o masubo sila. Tingali o mahadlok man sila. Wala yun sila nagareklamo mga bata sa nahitabo. Para kay Paul o kay Silas, kabalo sila nga ang Ginoo magauban kanila. Ug paagi sa Holy Spirit nga mutabang kanila. Tingali ikaw karon, anaaman sa dako ang pagtilaw. Kung imo nang nadawat si Jesus sa imong kasing-kasing, ang balang Espiritu sa Ginoo mutabang kanila. Bata, unsa man ang imong nasinatit karon. Tingali, nagtambak na ang mga modules. Dili mo na kaya ang pasun. Bata, ang gahom sa Ginoo magauban kanimo. Dili sa ligi ang imong inahan. Nga mutabang kanimo, maningkamot ka. Para makapasa ka sa imong pag-eskwela. O tingali, sa inyong panimalay, gubot ka ay
ang Ginoo magauban kaniya. Tabangan kaniya. Pareha sa gihimo sa Ginoo sa ilan ni Paul o ni Silas. God's power is amazing. Wala sila nasubuan, wala sila nasuko, or naa sa kahadlok. Tungod kay ang Ginoo magauban kanila. Ug abi niyo mga bata, kung unsa ang gihimo ni Paul ug ni Silas, nagdahig sila sa Dios. Nagkanta sila. Ug sa dihang pagdahig nila sa Ginoo mga bata, niabot ang kusog kaayo nga linog. Unsa gani ang linog mga bata? Kung ikaw na atong nga panahon, matalanta siguro ka, kaya hadlok kaayo. Pero mga bata, sila pa dahil nung nagadahig, nag-worship sa Ginoo, na ang Ginoo magauban kanila. Ug sa dihang pag-worship nila o pag-ampo sa Ginoo mga bata, nisabot pa jud kaayo kakusog ang linog. Ug sa dihang nagkusog na ang linog mga bata, nagtanggal ang ilang mga kadena sa ilang mga kamot, ug ang mga kadena sa ilang mga tiil nagtanggal. Ug ang pertahan sa silda mga bata, nawasak, natanggal jud kaayo. Ug sa dihang mga bata, ni adtong mga panahon na ang Ginoo nagauban kanila. Ang Biblia nagapamatuod nga wala gyud sila gipasagdan si Paul o si Silas. Ug sa dihang mga bata, nakamata ang gwardya tungod sa kakusog sa linog. Ug sa dihang mga bata, nahadlok na siya. Kaya apli na ang putahan. Ug nagkakurog na siya tungod sa kahadlok. Kaya ang mga nagpreso, nagagawas na sa prisuhan. Pero mga bata, wala sila nagawas si Paul. Ug si Paul ni tubag kaniya. Naalang kami din eh. Wala kami ni gawas. Ug ni ato mga bata, ug nakaingon jud siya mga bata, oh no, patyon niya na unta ang iyang kaugalingon. Sa tungod sa nahitabo, waon niya na ang sword, ug iyang idunggabon sa iyang mga bata, sa iyang kaugalingon. Pero, si Paul nagsinggit kaniya, ayaw inabuhata. Ug ni ato mga bata, si Paul o si Silas, nalipay kaayo sila. Tungod kay wala sila gipasagdan sa Ginoo. Ug nagluhod ang gwardya kay Paul. Ug niingon kaniya, salamat kay wala kamo ni gawas. Unsa man ang akong buhaton para akong maluwas. Og si Paul ni tubag kaniya, og niingon si Paul sa iyang, og nag-ingon sa pulong diri sa Acts 16:31. Mitubag sila si Pablo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, og maluwas ka og ang imong panimalay. Og ni ato nga panahon mga bata, nagtuo si ang gwardya sa gisulti ni Paul kaniya. Og niingon siya, maluwas ka uban ang imong panimalay. Kung ikaw bata, nga naa na Jesus sa imong kinabuhi, naakay kalino, ug naakay kalipay. Tungod kay ang balangis Espiritu sa Dios mao ga-comfort ninyo. Ingon siya diri sa iyang pulong sa John 14:27, ingon siya diri, ayaw kamo kaguol ug ayaw kamo kahadlok, tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw mao ang ihatag ko kaninyo. Dili kini samang kanila. Dili kini sama sa kalibutan nga gihatag. Dili kini sama sa kanila nga gihatag sa kalibutan. Mga bata, ang pulong sa Diyos
amo ang maga-comfort kanimo ug dili kanina pasagdan. Si Paul ug si Silas nakita sa usa ka gwardiya nga adunay kalinong ug kalipay tungod natingala pag-ayo sila nga nagpabilin sa prisuhan. Si Paul nagsulti sa iya nga pulong ug usab og sulti pa jud niya sa Acts 16:31. Maluwas ka ug ang mutuo ka ug maluwas ka uban ang imong panimalay. Ang gwardiya sa prisuhan mga bata, dili lang siya ang nagluwas, kundi ang mga kaubanan po niya sa balay nagtuo ug naluwas po. Aduna kayo'y pagbag-o ang tao nga nagpasulod kay Paul o kay Silas. Nagtabang sa ila o ginhugasan ang ilang mga samad sa likod. Ang gwardya o ang iyang panimalay nangutana kung saan magpabautismo para maipakita nila ang ilang pagtuo kay Kristo. Ginpulihan sa Ginoo ang nasinati sa prisuhan sa dakong nga kalipay o kadaugan tungod kay ang gwardya o ang iyang panimalay nag-respond sa good news nga ilang nadungog. Kumusta ikaw bata karon? Nadungog ba nimo ang mensahe sa Ginoo? Ang balang espiritu magatabang kanimo sa panahon sa kalisdanan. Nabay ikaw kalisdanan karon. Hinumduma mga bata ang pulong sa Dios nagasaad kanimo ug iya ikaw tabangan. Tingali aduna kay mga friends or mga pamilya nga ara sa ospital tungod sa ato ang panahon karon. Bata, tabangan ka sa Ginoo o mag-ampo ikaw uban ka na. And let us pray. Dear Lord, salamat sa mga bata na nakadungog sa imong nga pulong karon. Ug naaman sila'y kalisod nga ilang nasinati, tabangi sila Lord. Ug sila Ginoo, musalig kanimo ug mutuo kanimo sa panahon karon. Aduna sila'y kalisdanan o mga problema nga mga kalisod nga ara sa ilang mga loved ones sa ospital. Ang ilang mga estudyante karon nagalisod sa mga modules. Lord, tabangi sila. Ginoo, salamat sa imong saad ka namo. Nga ikaw, Ginoo, magauban ka namo ug dili nimo kami pasagdan tudto sa katapusan. Salamat, Lord, sa imong mga saad ug magauban ka kanamo sa pangalan ni Jesus na akong magluluwas. Amen. Bata, kung amo na imong mga pag-ampo karon, ang Ginoo nalipay kanimo. Teacher Nene is back, kids! Kumusta ang imuhang action song? Nagsunod ba ikaw? Na balaan na ba nimo kung unsa ang mga butangan nakalipay kanimo? Sa ato ang memory verse, na memorize na ba nimo ang duha ka verse? Dali lang, sayo